Ah. Bantay na karon tukan na papa. Ako na dyan mahuman ang building ba? Gamay lang ikulang iton. Pa, pa, gibastos ko dito ah, oh. Asa maron? Bantay na naron. Mo na pa oh. Ah, mo na. Dinan sa kanaka. Istoryahan ako na. Bay, gibastos man mo ako anak bay. Unsay gibastos? Nga nagkaon na magpajibar dere. Di man ko ganingon ako anak ba, gibastos mo siya ba? Unsay gibastos? Ikaw ra mo kuno tanaw siya. Og di na gusto mabastos imong anak. Ayo na paggawas sa imong balay. Aw, abi ang gibastos jud nimo ba? Sorry kay ha. Ang tanaw ra ko na sa papa, isog kay ganihan. Nga siya ra man day nangayog pa sa ilo. Katilaw lagi na ako lagi. Bola lang yan. Suga jud pare oy. Suga jud mo pre oy. Unya, gibunog jud mo pre. Aw, matik na kada kog lawas ng pare. Pre, basig na puruan mo kulata ha. Suga jud nimo to oy. Patay suga jud kay. Wa na pasaylo. Wa na pasaylo. Mapuruhan jud ako.